Sakit sa gugma, kanang mahal nimo ang nawala. Amigo pagid nimo ang nikuha. It's like the tears that ain't coming, or the moment of truth in your lies. Andam tikang hulaton, mabugnaw man ang kanon, malaya man ang dahon. Basta kitang duha ang magkadayon. Wow! Expired man gani ng tambal nga wala imna. Kana pa kang feelings nga wala tagda. Oh? Siguro bintana ka sa eroplano. Tumingin kasi ako sa iyo, tapos abot langit na ang naramdaman ko. Wow! May pangutang magdugay. Ang relasyon si Manara impas na.